Karon, wala pa ko ambay. Ano, sa manan? Kaon na oy. Dulo. Naglitson kog bulad. Nasigir sa ingong gitilawan tong bulad niya. Yang saging di sa patilaw. Mahatag wa na ko to sikmita asa to mahatag. Tao ko to. Balos ko padula. Padula ko kay binuang ko. Bye. Oh, bye. Are bye. Koy nakoy pasalin sa babay padula ba no? Bye. Ana ba? Ana. Oh. Makuha ni mo niya ako ni pagkaon ako ni tanan. Pero di ka kuha. Benalan lagi kasi. Lamiyam lagi Di na, bay. sa Cebu, Karkar. Ayun Ampaw. lang lagi padula ba? Ikaw na lang kaulong na, bay. Eh, padula sakit matunog. Tulas ko ba? Eh, goon na kini ubay nga. Layo pa yung gikan ng Huwag gikan mo na lang gina nang ihatag na ako, bay. Ay, dula sa Kami gyon. kaya na, bay. Gikapay, Karkar ay. na, bay. Gikan, bay ka. Para ka to yun. Anak ba ba yun? Anak ba? Yung sikmiton. Hindi ka bunalan, kuha mo pero ka bunalan balik jud. Balik. Bay, sige, bay. Okay. Hindi kay kaon, bay. Di na ka? Ay, butang, ano, bay. Kita sa tagsar ko ha. Ay, ako na yung usap daan, Ay, bay. dili. Wa pagani. Klaro manay ra kay. To, sige. Ikaw nang padula na ako nya ka pa si. Asa unahan na ni, bay. Eh, maor na pili na. Usar ka buksik mito nimo. Ala, day manibay. Ako ni sa bay, kay. Ay, yan. Ari naman ako Ay. idaan, bay. Apa udah tatawa ka bay? Padula ana ra ba ana ba ana Pada ana. yung padula di ay nga. Ni, Sus, Eh? padula pa. Ihatag lang kita na. ara kay Sinirok-sirok mo na maging trabahoan ni nana. Kabalas Pero padul Ay, bay. Ipaduol gani, ipaduol. Saalan man sige. Sugdan na to na. Sige. Saan man na. Ni. Ana ha. Basta kasakpan dikit dikta. Sige. Lena na. Sige. Oh, sakpan. Man. Ay, pagani. Try sa. Ala, sige ko sa. Ah, Nagib. Okay, bay. Balik. Ano mo ang taon bay. dula ra gyud. Ngambay pa ana. Nabunalan man kayo politik pa dayon. Yan na dagoy bay. Lontod kay harong mausara ka bira bay. Usara ka bira ba? Ay, ko magbuot. Ah, Ako nagpadula. Dali-dali on rin mo masipyat to na kog buo na ako niya. Mati ka nurot. Oh, bakpan. Gusto mo bunalan balik kita. Kaya masikmit ka naman nagbunalan. sakit na kong kamot. Uy. Ano binuwag? Ini anak ko dito. Kasi ang ibunal. Di para makuha na ko na. Di ba to? Ina ka na kamay? Imbis ka mo bunal anak, makuha Hindi na ko ko na. bunal sige niya. Naganya ko bunalan sige kay Para kuha makuha niya. na ko na. Istog na diri. Na. Distansya, anak, distansya. Distansya ra, anak ra, distansya. Ay, sakpan bunalan dia ko balik. Bunol kamu pabunol. Moy. Yan na diri anak ra, oh, distansya ra. Ni. Kita mi tayo. Anak-anak magkana ko. Ay, ba't napitak sa anak, Ikaw pa nagkramong ikaw rin yung pagkakalin suko. Na. Ay! Nabunalan siya kung sakpan. Masakpan niya kung maunan pa. Balik! Buha naman kita to nako, God. Sakpan, nabunalan. Manasakpan ra, manasakpan. Napitik na anak gitu. Anak, Sakpan yung bonul. ihatag naman ko na naman. Sinilsari na ako ng Ikaw na nagpapag na. Inya na good, bunal, kung makuha na ako ng usa. Kulit na limaw niya. Inisigmit pa ko anan. Sana, doon na lang. Ayaw, ginako. Ayaw. Hinay, ako niya nabunal og mo anak ko. Niya nabunal. Ayaw. Kuha na niya.
Wala pa lagi. Try pag ganitong kuwan pag-anak, bunal naman din ka. Ako ba ko kakaon ng ana? Di kakaon niya, anong paradula man ikaw magkakaon? Ay! Ulit yung kaon na natin. Pakiritan. Boleh pakirit. Saan na pakirit man na? Kuha na ni mo na masabay. Saka din ako nagwa pagkakaon na di ay. Pero dula mendekang ni upam deka kakaon na. Salang. Unya na lagi. Usa pa ka anak na ko pagirit-kirit na. Ay! Ambay! Ano unsa man ang Uy! dula ni kani di. Kakaon ba? Kuha na ko ni. Ako ba kakaon na ni? Unsa mo kuno nang Pwede na, magpapadula! Magpapadula eh! Magpapadula! Magpapadula! sa man na.